Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. Mapunta na. Guys, kumusta mo dihan tanan guys? Majong adlaw ninyo. Majong adlaw na tang tanan. Padung mi pasilong sa kabaw. Tabok mi itos dam. Hamora mo patanawon dito sa mga kabukan. Grabe, bikin. Magkakabuhi. Tabok ma? Ha? Arsakar ako ito balik ma. Na nabuing na ti abo mga hagbeng kang duha to. Para sa nam kuno skin guys. Ha? Diagyanan. Diagyanan no dar guys batana. Hanami agenta kin kay erang magkajuka. Kuana, grabe ng pagtagbeng na. Tus ubos. Mo agi dani kay kuan. Puto tumay maglugwad jan dadto. Tanabi, dato pakit na mo na datos dam unsa guys. Kinsay mo nagtabog ako ikaw. Ha? Ako. Silong sa miskabaw kay sa ni oras. Mga karabaos dari. Mga nati. Magatang nati biya di an labsab pa di ay. Ay baw. Kakwas inahan bikaw. Ya guys, mga nati nagpaabot na namo. Pasilong sa rin naman guys. Ligo. Patunaan na namang nati guys. Kay init na kaadyo. Nara tama. Padong nas mama magkuwas dakong kabaw guys. Di kanding. Ma. Di kanding. Mi. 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 Di apa isa itu man. Itong isa to. Napasilang sa mga skabaw guys. Lamur din baha. Asa man yung putno mo? Moamba ko ma? Moapas to! Vlog. Ya, terdanis mam. Mama. Bantay mo guys kay mahugta. Barko di taron. Nga, kumahug ko nga. Saw ako nga. No barrowing. Don't nagtipin. Ate Jocelyn. Jocelyn, salamat at sugatan sa ninyo. Kadagpakiman. Yung mga pakiman. Dagko pang dito na ako. Ma, i-cancel sa ama. Ito mo mag-restaurant.
adlaw guys. Na ako makukad eh. Ayaw daw na kay ang lauma. Hello. Mana ko. Mapas ko man. Saka makukad ako diha. Nako ako. Dari dah. Na yagyan na no. Makukad ka ako diha. Nagtay mo matagak pala di ron. Nako ako guys. Isis marapit. Isis. Ay, kadali. Sabi, isis man. Ako mo anak ko. Matar ako diha. Ang sarap ni anan dali. Uy. Tukaron man. Halama. Saan na nini mo ma? Sibog, sibog. Nakanagian ma. Nanaanod. Anong? Ay kaya kung naanod. Kirbaan naman kong pistot ng kabawa. Pa, nagligid-ligid man day kabaw. Grabe, oy. Mga kabaw guys, to silong dadasan sa lesbi. Madlik ko datugo kung sa nilas matabok. Kamana po na balikan unja guys. Tanabi, ito na ta. Dawong nami dato sa matabukanan guys, ano makakita mo? Dangog na madudrong. Madali skin mo tabok guys. Dagan ko itabok na. Dagan kang mat. Buto ka sa bus. Delikado mo dari tabukan na madagandagan kay dangog. Abas mangitang isda sud. Na mura. Tanawon mo na guys. Nahinay rata ka ulit ang mga buto na itong ubos. Nasa baan at tubig. Na guys. Hinay. Gara skin kina mura ba kang nagdastir. Hinay be. Anak mi mo tabok guys na. Hinay ken. Hinay lagi. Utsa. Hinay ha. Ilasting kinog tabok guys. Hinay be. Hinay. Tukad na. Oh. Naol. Kabuk. Ha? Kabuk mo ka. Lawan bagid ang diha. Kaya dito kabuk-kabuk yung ting. Okay, uban. Guys, yung ubos. Ano, ara lagi ka. Huling balik na hinoon. Istulang ka lang. Kabuyan, tamagtanaw mo. Tanaw ni mo. Dami dari nga pikas na side guys ya. Dami dari nga side. Dari. Ya guys, may unta guys ya. Nilabog mo unta. Unta. Ya, unta. Natin. May mga unta do ka buok. Rabad. Dami rabad jenis guys. Tapos anong buhian kay Ragkaan. Ungka! Ungka, aroy! Ungka. Muli ungka, guys. Ungka, sa sapa. Ungka. Tabok sa ako, guys. Ginoko kung baan, makadari yung limbang ka rin. Guba ng sirkunan. Hoy, ito ra ka dito, bi. Ibaan ka mong kanon mo dahil kagwang. Uy, ajaw, bi. Hagbong kadari. Istulang karaan. Oh, ginuko. Oh, ginuko.
Aman. Barag lagi kabaw. Ha? Nang si sabi. Barag na magkabaw guys. Di naman sa baha ron. Lubog pa naman. Heto. Tabok na mi guys. Minsan ko tadarig bugnaw. Hindi ko na daw hug sa una. Sana bita. Ako nahaglag. Sana pa swimming pool na rin gamay guys. Kaya. Muna swimming pool na rin gamay guys. Pero mga bata. Hadlot yun kaya na yung manhole. Dadto. Padung nila tos na yung mga basakan. Dadto. Ubus sa munisipyo. Ano mga ano. Muna yung irrigation dito guys. Kasi ka mga basak. Grabe. Kasi dya. Nai-adjasanan na niya guys. Abrihanan. Kana isa mo na abrihanan diha. Lubagon na siya dyan. Abri. Madali mo ko mag-iwan sa una na mo. Meron nagmubaha. Daghan na biktima na ni sa nilas guys. Nga ano na. Pati mga nilabhan. Kana man dira maglaba-laba. Kay bawang magabrihan na kusog nga po padung. Sugo. Tata. Uli na mi guys. Isa ko mo ulit. Tumigikan to Kami agi. Kaya ko man datog nati. Kamang mga natilad to. Kami agi. Tata na pe. Naka na una na. Una na ka. Nagdaster man kami. Nakaipukwa. Weng, tao na deh. Puwahan sa kulor. Kaya huwag kakin nagterno-terno man kakin. Terno-terno man kabi. Mukha ka na. Pag hinay ka mga ligid na na. Nanggap ko dari gagaanan, uy. Hinay ka na. Turbas tubig udang. Hindi ba tubig sa dang natin sa buko ba? Mo lagi. Hinay gani. Uy. Kapas dali. Oh. Master. Shout out mini Ninya Marie diha sa Lila. Hi, nansa na ning buhok hay. Mura na kagibugnos wakwak inday. Nilili mi datos baha guys. Bus. Gi sakop agi. Lanipan pag apil ag agi anan. Miyot ding. Shout out mininjong tanan guys sa kanunay nag-views na mga video. Salamat! I love you! Char. Ito guys, daghang salamat sa kanunay ninyong pagtanaw guys ha. Hindi naman na isa-isahon kay kailas uban. Basta daghan kadtong salamat sa kanunay ninyong pagtanaw guys. God bless ninyo. Ginunay mantigo ninyong tanan. Tama na ding. Mag-live ang tamin sa kay mahadlok man kog horot tagamang load, di na mi ka-upload. Ito guys. Kita-kita na po ta sunod na mong video guys. Ugma, magkita na po ta sa mga video. Kitaan mo na mas galanip dadto. Mag-videohan ron. So, para ugma na to na mo ma-upload guys. So, kita hayag na mo gustong mga i-shoutout, ipa-shoutout, i-comment naman ninyo diha sa atong comment box. Comment section di ay. Huwag na mo yung mga pangutana, kuan laman dana. Nansa naman na yung pormaya? Barang. Uy, klaro. Ginoo ko ng bata. Di naman sin may daris taas guys kay gabunot kong kusog. See you sa among next vlog. Bye!